Bisag unsa ka makasasala, unsa ka fail imong life, gi-open sa Dios ang iyang altar para nimo. Muna'y paghisgutan nato sa atong daily devotional. Maimbuntag kini si Pastor John Encargues. Welcome sa atong daily nga devotional. Now atong verse dinita sa Matthew 27 verse 51. Then behold, the veil of the temple was torn in two from top to bottom, and the earth quaked and the rocks were split. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Now, isa sa mga significant kayo nga nahitabo gyud during sa crucifixion ni Christ, sa dihang gibarug na ang cross ni Christ dito sa bukid sa Calvary. Pagkamatay gyud sa atong Ginoong Hesus, nahitabo ang isa sa mga meaningful kayo nga panghitabo. Natunga kining kurtina nga baga kayo sa temple. Ingon pagid dinhi from top to bottom. Naglinog, nakita mo din nga naglinog unya ang kurtina natunga gikan sa taas padulong sa ubos. Unsay significance ni ini? Atong hinumduman nga daghan kay meaningful nga mga nahitabo during sa kamatayon ni Christ sa cross. O nganong gi-mention dinig appeal ni Matthew ang pagkatunga sa kurtina sa temple. Ang temple gamay nga background na ni siya tulo ka room o tulo ka importante kayo nga places ang temple. Ang first nga lugar kining courtyard, kining tugaran at tubangan sa temple na dinhi ang halaranan sa hayop. And then sa sunod nga place kining gitawag nila holy place, ang ikaduha nga room nga sudlan sa high priest is kining gitawag nila holy place. Na dito ang altar of incense, na dito ang candlestick nga naghayag sa temple, na dito ang table of bread nga pagkaon sa mga priest. And then sa ikatulo nga room, ang inner room gyud ang gitawag nila most holy place. Ang most holy place, na dito ang Ark of the Covenant. Ug dito ang makasulod lang dito ang high priest lamang. Walay makausulod ditong ordinary nga priest, ang high priest lang during sa Old Testament. Og ang nag-divide sa holy place, sa pinaka-holy nga place og sa ikaduha nga room is baga ki nga kurtina. Amo ni siyang veil nga gi-mention dinhi. So ablihon sa priest ang kurtina, and then siya mosulod dito sa most holy place sa ikatulo nga room, og didto siya makigstorya sa Ginoo, didto niya dadon ang blood nga offering para sa sala sa tao. Ang temple system sa Old Testament, naghulagway ni siya. Ang tao kinahanglan pagid moagi sa priest. Wala gid gi-open ang altar sa Ginoo para sa tanang tao. Muna nagkinahanglan pag mga high priest, muna nay mga priest sa Old Testament. Pero pag abot sa law of grace, wala nay gamit ang mga high priest. Tungod kay si Christ ang nahimo natong final og ato ang high priest. Si Christ na mismo ang naghalad sa iyang kagulingon dito sa cross. Na pagkamatay ni Jesus Christ gid sa cross, natunga ang veil, ang kurtina sa temple. Ngano kang natunga? From top to bottom, tungod kay gipakita sa Ginoo nga ang temple, ang most holy place nga sa una sa Old Testament, ang high priest lang ang makasulod, gi-open na ni Jesus Christ. Sadyang nahalad na ni Christ ang final offering, ang blood niya, iyang life sa cross para sa tanang sala sa mga tao. Did he once and for all na bayaran ang mga sala. Tungod kay nahalad na ni Christ ang final offering sa tong sin, ang altar sa Ginoo, ang iyang grasya na open na para sa tanang tao. Nga sa una sa Old Testament, ang high priest lang makasulod. Karon sa kamatayon ni Christ sa cross, iyang gitunga ang kurtina ug na-open na ang most holy place ngadto sa tanang tao. Pasabot niya na ang tanang tao pwede na mo direkta og duol sa Ginoo, hinulsol siyang sala aron makabaton og tinuod nga kaluwasan. Mo nang wala nay priest sa karon nga panahon, tungod kay si Christ ang nahimo natong final nga high priest. Ug ang altar sa Ginoo gi-open na niya para sa tanang tao. It means kung asa ka karon nagbarog, asa ka karon naglingkod, kung nakarealize ka nga ikaw makasasala, pwede ka mo piyong sa iyong mata, muduko sa imong ulo, muhinulsol sa imong sala, og mutawag ka Ginoong Hesus Lord.
pasaylua ko sa akong mga sala. Direkta na imong prayer moabot sa pinakatrono gyud sa Ginoo. Tungod kay gi-open na sa Ginoo ang iyang grace, ang iyang altar, ang iyang salvation para sa tanang tao nga willing mo hinulsol sa ilang mga sala ug modawat ang Ginoong Hesus nga ilahang personal nga Savior. Higalay igsoon ayog sayangi ang gi-offer ni Christ para nimo. Kung na-feel nimo nga kinahanglan jud kag Ginoo, isa na ka conviction sa Holy Spirit nimo nga yes, kinahanglan jud kang moduol na sa Ginoo. Basin baya ulahin ang tanan, diha nakamuduol sa Ginoo, naka-wheelchair na ka. Diha nakamuduol sa Ginoo, gitapukan na ka sa emergency room, o diha na baka moduol og Ginoo sadang imong huna-huna na lang ang nakahinumdum o Ginoo imong lawas wala na naglihok. So please, kung nakay time karon, open na ang altar sa Ginoo para nimo. Hinulsuling mga sala ug dawata si Christ nga imong Savior nga namatay siya sa cross sa pagbayad yung mga sala. Siya lang ang makaluwas nimo, wala nay lain. Father in heaven, thank you Lord sa iyong message. Please tanduga ang naminaw karon Ginoo nini nga mensahe. Kung wa pa siya kaluwasan Lord, please naunta siya repentant ka heart ug makita niya si Christ nga mo'y Savior lang sa iyang soul. Luwas sa Ginoo, padayon ka makigistorya niya. In Jesus name, amen and amen.